Unsaon nimo paglikay sa kining gitawag og porn, bastos nga mga salida, kuning mga bag-ong termino ron, kini mga hilas nga videos mga kaigsunan, giterminuhan nila ni og porn, murag popcorn mga kaigsunan. So ato hinumduman, unsaon nimo paglikay sumala sa pangutana? Ang imong paglikay, una-una nimo nga dili maayo ang imong ginatan-aw, labi na og mga bastos nga mga videos, mga salida nga imong ginatan-aw. Unang ato hinumduman nga doon nagitawag og sa parental guidance, sa labi na sa mga kabataan, dapat matud pa nila educational sa ilang kinabuhi, maingon na mutan-aw mga inana, mga hilas ng mga kuan aron ma-educate sila. Amo na po na mga rason, pero hinumdumi mga kaigsunan, nagbutang ka lang og hugaw sa imong nahuna. Dili na siya para sa imuha. Mga kaigsunan, dili na siya pwede nimo tanaw bisan gali kung minyo na ka. Bisan pagalit unsa, mga kaigsunan, dapat dili gina nato ikinaiya mga kaigsunan ang pagtan-aw niya ng mga hilas, mga bastos ng mga klase sa mga videos. So ang atong tubag mga kaigsunan, biblically punto nga diin matod pa ni Apostol Pablo, bisan gali ang mga sulting hilas, no? Sumala sa Episo kapitulo 5, nga likaya nato ang pagsultig mga hilas, samot na nang imo naging ginatan-aw nga ang paglikay diha mga kaigsunan, pugna nimo una ang imong kaugalingon nga matod pa ni Apostol Pablo, dili na para sa mga Kristohanon. Muna nga matod pa niya dinhi sa Episo kapitulo 5, versikulo 4, bisan ang binastos o sulting malaway, mga butang nga dili angay, apan ang pagpasalamat hinuon sa Ginoo. Sa ato paklaro kay ni Pablo nya, matod pa niya dahil sa unahan, dili sila makasulod sa gingharian sa langit. Di ka kasulod sa gingharian sa langit bisan sa imong pagsultig binastos. So samot na nang nagtan-aw kag mga bastos. Una nga imo na mga kaigsunan nga desisyon mo likay baka og dili kay bisan sa mga kabataan karon, bisan diya sa mga Facebook, mga TikTok, nanay mga butang diya nga dili maayo. Usahay uban diya nanay mag TikTok na di naman na po ubad hubo na sahay binasa mga YouTube ka mo kuantan mo search ka na nakita na kay na may mga burag naghimog website silang kaugalingon nga inana. Pero sa paglikay mga kaigsunan, una ayaw i-search siya sa imong cellphone, ayaw himunog dumi, ayaw himo ang imo ning gikinabuhi ang pagtanaw ani mga Kristohanon, mga kabatanunan, kaulitawhan mga kadlagahang Kristohanon. Ayaw himo ang ikaw magkinabuhi ni ana pinagi sa pagsudong paglantaw sa mga bastos, kay matod pa ni Pablo, di ka kasud sa gingharian ni ana bisan sa pagsulti gali samot na lang imo na nang ginatan-aw diha. So hinaot ang Dios mga panalangin sa tagsa-tagsa kakinabuhi. Salamat sa pangutana kung sa akong paglikay. Likaya nato pinaagi sa pagpugong sa atong kaugalingon, hinumduming ang Espiritu sa Ginoo nagpuyo sa atoa. Dili siya gusto mga hilas, mga binastos na klase sa pulong, ilabi na sa atong mga tanaw ison nga makadaot sa atong nahuna o makadaot sa atong impluwensya. Muna nga daghan na inon karon mga rape ison, no? Nga gipang-rape na sa lulo, ang mga apo, ang tuhunan ng mga hinungdan nga daghan kay mga movie, mga salida nga binastos. So dalay ko ng Dios sa pangutana, ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Kung kamo na panalanginan nining atong mensahe, palihog kog like, apan kung doon na mo ikasugyot, comment lang. Ayaw kalimot sa pagsuporta ning atong programa, pinaagi sa pag-share. O subscribe na! Pinduta ang notification bell para una nimong makita ang atong mga video. Daghang salamat.